Mag-uumag kamatis sa bukid, may hukom na lang nga palato na lang sa punuan ang mga bunga tungod sa kaubos sa presyo ang palit sa ilang abot. Samtang sayro nato ang presyo sa kamatis ug ubang produkto sa umahan diya sa Mercados Carbon. Pinaagi nining report. Mao kini ang kamatisan sa barangay Sudlon 1, dakbayan sa Sugbo nga nangalaya na ang dahon tungod sa tumang kainit sa panahon. Gawas nini dakong problema sa mga nananom og kamatis ang kabarato na lang sa presyo kon ilang ibaligya. Si Konsehal Alfonso Abunalo kinsa mag-uuma sa kamatis ang nakahukom nga iya na lang palaton ang kamatis sa punuan kay maguwang na lang kunos pangayo ang presyo kon ilang ibaligya ug dili na makabawi silang gasto. Amo ang dagko nag-deliver mi gahapon 12 niya ang medium 8 niya ang small 3. Kiningon akong bana nga di na lang pupuon ang kuan, ibili na lang sa punuan kay nahugra malag piso na lang amo ang katungkuan. Amo na lang pala taon. Sa Mercados Carbon ni ubos usab ang presyo sa kamatis nga nagsukad sa 25, 30 ngadto nas 40 pesos ang matag kilo. Matod sa mga negosyante nga gikan sa bukirang barangay sa syudad ug dito sa Cagayan de Oro City ang supply nilang kamatis. Kinumpra ra usab nila sa mga middlemen nga mupatubo sa presyo maong ila usab nga tubuan. Barato kay oversupply man. Nay mga lata pagka ng mga dami sa pa na may mamalit diri ka lang panglarang ana pang kuan mahalin ra. Gawas kamatis, may barato usab ang ubang utanon sama sa carrots nga tag 35 ngadto 55 pesos ang kilo, repolyo tag 30 pesos ang kilo. Kung adunay ni barato, anaw say ni mahal sama sa luya nga tag 120 ang kilo gikan sa tag 60 pesos kaniadto. Patatas 120 ang kilo at sal 140 ang kilo, palya usa ka gatos ka pesos ang kilo. Mahal. Mahal siya sir kay wala siya kuan ba. Minus og kuan ang kuan. Supply. Samtang sa lamas ni barato usab ang sibuyas tag 80 pesos ang kilo. Ahos 120 pesos ang kilo. Gipadayag sa mga negosyante nga dili ka kumpiyansahan ang presyo sa agri-products kay basin maabot ang panahon, mukalit na usab kinig saka ang presyo nini. Samtang ang mga mag-uuma, igo na lang sa pagpangaliupo nga unta magkabawi sila sa dakong alkanse sa ilang panginabuhi nga mao'y gisaligan sa ilang pamilya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.